Ang atong ebanghelyo naghisgot og mga butang nga dili nato ganahan. Ganahan mo? Sa gihisgutan sa atong ebanghelyo, ganahan mo? Kanang sagpaon imong pikas aping, ipasagpa lang sang pikas. Kanang pugson ka pagpapasan sa karga og 1 ka kilometro, himuon imong 2 ka kilometro. Kanang kung dunay mo ilog sa imong butang, ayaw nagbawia, ganahan mo ana. Kanang higugmaa ang inyong kaaway, ganahan mo. No, maningog. Di gyud mo ganahan kay bisan gani sa nagwali, wa man mo ganahin. Wa gyud mo ganahin. Gani wa dili gani ninyo kaaway. Pero di inyo tinggan, mangutana, di ra mo mutingog. Ako na lang sa ganahan ninyo, kay basig kamong tanan, kaaway mo nako. Nganong gisugo man tas Ginoo niini? Nganong gisugo man ni sa Ginoo? Gisugo sa unang pagbasa, gisugo sad ni Kristo. Aron ta mahimong balaan. Aron ta mahimong anak sa Dios. Ilingi ay mong tupad. Yung na balaan ka. Pangutan abay, na balaan ba ka? O yawanon. Kanang tanan nga wa ganahi aning gipang basa or gipang hisgutan ni Kristo sa ebanghelyo nya labi na gyud nga di gyud ganahan mo tuman, mao na sila ang mga impiernohonon. Kaya ang mga balaan raman mo'y makaadtog langit. Ana. Nya ang gihisgutan sa atong salmo, ang Ginoo maayo o maluluyon. Kung gusto tang mahimong anak sa atong Ginoo, kinahanglan sad mahimo tang maayo og maluluyon. Kinsa maning maayo nga tawo og maluluyon? Kanang nahigugmas kaaway o naglagot sa kaaway? No, na siya. Kay kung ang tao gani nga naglagot sa kaaway, daghan man kong klases kaaway mga igsoon. Naay kaaway nga nag-away gyud mo, nasay kaaway nga mura lang ang iyarang naong di nakaganahan. Nasay usahay, nahimo nimo siyang kaaway kay wag ka niya awaya pero doon na lang siya gibuhat na wa ka kauyon. Sama pananglitan, nagpapintal siya sa iyang balay, nga ikaw wa kay ikapapintal, masuko ka niya. Nga bang masina ba? Masina. Nakana, kaaway na nimo. Nasa'y tao nga, malipayon kayo, nga ikaw magulanon, maglagot kang ano, magsigi siya katawa. Kabantay mo, ana? Oo, na. Say, pra karon, gisapot ka karon niya. Ako dire mo, pakatawa. Maglagot ka. Sige, pakatawa, pariay. Murag unsag naong, mana ka. Kana mga kaaway na siya. Nasa'y kaaway tungod sa mga butang. Sama anang wa mo bayad sa utang. Imo mo ng kwarta niya, wa siya mo bayad tungod sa iyang kalisod. Maglagot ka, pero wag ka niya awaya. Wa lang niya gihatag, wa niya tumana ang iyang gisaad tungod sa iyang mga problema. In short, ang kaaway kanang tao nga dili nato ganahan, mao na siya kaaway. Karon ang gusto ni Kristo, bahalag wa ka ganahi, higugmaa. Kay ang gugma dili man ibase sa gana. Ang gugma ibase gyud sa Ginoo. Kay ang Ginoo mao may tinuod nga gugma, ang paghigugma di ay ang sukdanan o ang modelo sa gugma mao gyud ang Ginoo. Muna ningos Kristo, ang inyong amahan nga tuas langit
padanag sa iyang adlaw sa mga matarong o sa mga buangon. Naghatag sa siyag uwan, tubig, para sa mga matarong o sa mga buangon. Nakamusad, kinahanglang maliwat sa inyong amahan na tuas langit. Sayon ba ni o lisod? Kinsay mo ingon, Pader, sayon kay nabuhaton. Tasang kamot. Wa. Kinsay mo ingon, lisod kay nabuhaton, Pader. Tasang kamot. Nganong duha man kabuk ni pataas. Unsa man day mong ubad? Wa mo kay baw, unsay sayon, unsay kalainan sa sayon ug sa lisod. Sa man lisod o sayon? Lisod. Ingnon ta na lang, lisod. Nganong nahimo mang lisod? Tungod kay tawan. Tungod kay ang atong gugma para man sa atong kaugalingon. Mao na siya nakapahimong lisod. Kay ang direksyon sa imong gugma sayop man, dili man gugma nga tinuoray. Kung ang tao nga nahigugma sa Dios non nga paghigugma, purting sayuna ani buhaton. Kung pangutan-on nimo si San Roque, purting sayuna ani buhaton. Pangutan-on nimo si Mother Teresa of Calcutta nga Santa Teresa na karon, wa perting sayuna. Pangutan-on nimo si San Francisco, San Vicente Ferrer, purting sayuna ani. Sige, testingi lang ko no. Kung tamparuson imong pikas aping, hay may sayon, ipatamparos ang pikas o mubaos ka? Sayon ang pagbaos? Di, saggon man to imong kamot, lubagon pag ang kamot mo, mabali na hinoon ka. Nyapunan pag yung kagsukmag, suon pag inang naong nimo, mga guba na imong naong, kay nisukol ka. Pero imong igtamparos diri, imo lang ipatamparos ang pikas, nya pakapina nimo hilak gamay, nya pulo nga mapaubsanon nga moingon, sakit man tuod, pero this cannot change my love for you. Gay ko no, so ay ko no na, purting sayo na. Oh, dali ra man ang tambalan ka ng mga lagom. Kanang yung mabali ka, kanang magdinunggabay na mo, ma-ospital na, niya mo ari pagyus pari, kay mangayo para bayad sa ospital. Hasta pari, maglisod na. Na may daghan din ang ilang kabuang, ang ilang binuang, ang pari mo'y pabayaron. Nakadaghan din ni mo ani. Galisod na magikog bayad sa akong kabuang. Inyong pagyumpunan. Ana ba? Sayon kayo, be. Hay may sayon, be. Kanang ikiha ka, tungod kay kuhaon ang imong butang, nya musukol kag buruka, labi na gina mga yuta, nana, mga but na siya og tag 20 katuig, 30 katuig, di pa magdaog, siging bayad sa abogado, o kaning giingong Kristo, kung kuhaan kag butang ayaw nagbawian. Oy, dali kayo. Ingno lang na nimo, sige, kuhaan na. Okay lang. Mana? Pirma dayon ka, awa na. Humana. Kadali, anak. Kasayon, anak. Oy, makig-away yun. Mautanang na mo rin ako diri, hilak-hilak pa dir. Mga ikog tabang para ibayad sa abogado. Nga naman, gikiha ko sa akong igsuon. Nga, nganong ari man ka mangayo na kog bayad. Nako, sayon na jud kayo na siya day. Tuo mga Ginoo, tuo jud ko pa dir. Nagampo gani ko sa Ginoo, nga mudaog ko aning kasuhan ako. Sayon na jud kayo. Ayaw na pagpadayon sa kaso. I-submit ang imong kaugalingon. Kung unsay iyang gikihan nimo kay inyo ng kabahinanan, ihatag pakapinig jutay.
Kung ang iyang giilog duha ka ektaryang yuta, nya napakadihay gamay yuta nga usa ka ektarya, tagai pag ina siya usa ka ektarya. Haron wa na kay yuta. Unsa pa may iyang ilogon? Wa naman kay yuta. Siya oy wa gid pa diri di ginamuhonong nang ako igsuon kay sa una pa gina siya yawanon ginakayo nako naraman day na ayaw pagpatakod sa yawanon. Kay basig ikaw nga Dios non mahimo na lang sa kang yawa. Muna diri sa tong ikaduhang pagbasa gisgutan diri nga kita templo sa Dios, kinahanglan dili nato gub-on ang templo sa Dios. Unya unsa may gisaad sa Ginoo niingon siya kinsa tong magpasipala nining maong templo laglagon sa Ginoo. So kanang mutamparos nato, kanang muilog sa atong mga butang, kanang mupakauwaw nato, ayaw na lang na siya sukli. Gasaad na ang Ginoo kung imong dagmalan ang templo sa Dios nga mao kining atong lawas, siya maoy atong kontra. Laglagon taniya. Gani niingon pagid siya kanang mga maalamon nga tao na muingon nga tungod sa ilang kaalam ilan ang maniobrahon ang tanan dinis kalibutan, matod pa niya libugon ko sila sa ilang kaugalingong kaalam. Kanang leader sa Russia, mga leader sa Russia, mga leader sa Ukraine, pulos man na mga maalamon, mga ngingi kinastanan, karon galibog na sila. Unsa may ilang kalibog? Libog na sila. Mo nang gapinatyanay. Wa na sila kaila nga managsuon ra day sila. Nakadugo ra day kadaghana nila. Nga doon na day daghan mga Russians, mga Ukrainians kaniadto makaliwat og Ukraine. Naa si nagpuyo sa Ukraine kaliwat sa diris Russia. Og nga kitang tanan di ay kalibutan anak sa Dios mo nagsuon rata naglibog na. Amo na karon bisan dinis Pilipinas, bisan dinis atong parokya, doon na naglibog kinsa iyang igsuon. Kana bang parihan niya apelido, parihan niya ginikanan nga mangtas kay batasan o karibang di ang silingan nga di gyud kadugo pero buutan kaayo. Na sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na musta man ka, sugot ka nga igsuon ta. Sige, ing na. Sugot ka nga igsuon ta. Oh, kanang wa mo lingi, galibog na. Ngano man, naa masunahuna kaalam. Ngano gitong igsuon bana man nako, ngano igsuon. Anak man nako, ngano igsuon man na. Nganong apo man nako, ngano igsuon man na. Wa day kamutuan ang siging balik-balik din hismisa, ipakita nato ang panag-inig suunay. Maubitan ng galibog mo ang mga bata sugoon og paamin inigingos pare pakita panag-inig suunay hala lakaw gyud ngadto siging pangamin wa man nagipakita diha ipakita ang atong pagkalulahay ipakita ang atong pagkapag-umangkunay ang atong pagkaanakay wa nagipakita diha ang pag-inig suunay equal mo na ang atong gigamit yango-yango dili ng pagsigig pangabot dito amin yun inig humas misa pangamin mo anang inyong mga lolo lola inana pero panahos misa ayaw mong pangamin kay liturgical action man na siya di man na cultural action liturgical yango equal ta kamo mga apo ing na inyong lola equal tala imong mama equal rata na equal rata mo na ay kog bugal-bugali kay equal ta ayaw kog daog-daoga kay kasabaan kas Ginoo na equal ta sa matas Ginoo managsuon rata ana na ang meaning ana dili kay magsig pangamin magakus-gakus pa paibugon pa ang tupad anaon hukaw pa sila diya hasta pare mag-ibog na lang sa no ayaw mo pagpaibog diri ana inyong gakus-gakus kiss-kiss pa diha ay nalana yango-yango lang usa ug imo nang asawa unya na lang nagaksa ighumas misa hagki na ayaw ipatubang sa pare glipog na taanin o na pasabot
Musunod gid tas Ginoo. Nyag musunod tas Ginoo isip balaan, pinaagi sa paghigugmaay nga way pili, bisag sakit, higugmaon, anha diha motubod ang tinuod nga kalinaw, kalipay, o kauswaga natong tanan. Salamat sa atong mga igsuon nga miila nato, nga igsuon tanila, na malit na tog slots. Kining pagpalit ninyo slot dinhi sa parokya, tibuok kalibutan, hain man mo naggikan, taga-dinhi man mo or tagagawa sa parokya or gawa sa nasod, tuan na mo dito, congratulations. Nipakita mo nga kita igsuon. Muna ang atong halin sa atong SBF DAG as of yesterday niabot nag 3,943 ka slots. Pakpakan nato ang namalit. Nagsugod na tag trabaho sa ato diha sa Loyo. Gusto mo mutanaw? Ambot na pa ba ito? Na may video diya dong? Ipakita ko no dong. Ga-count na ba para sa pundasyon? So muna paspasin na ninyo palit. Okay. So mga tulo naman tingali kahaligi, muna karon ang gibuhat. Anay mga haligi, pero kuananan pa na nana dia kilid sa tong simbahan. Imuanan pa kanang buhusanan na ba. So iampo na to nga kining atong paningkamot nga magsalig ra man taning pagpalit og slots. Inyong pagpamalit ako palit sad ko. Habisan lang go kada buwan palit lang tag slots sigon sa atong kapasidad. Na may text na ako, Pader, maka dawat ra ba ang imong bank account og mag-deposit mi og 100,000? Nako, bisan pag 2 million, okay ra gyud kayo. Mura bagi hulga-hulga ko ba ngon, wa bay limit ang pagdawat sa imong bank account? Ingon ko bisan pag 2 million. Nya pagtan-aw na ko gahapon na ana ang 100,000. Pagpakan ako. Ay kung ninyo hadlo ka o pilay amount masod. Bisan pag 10 million, so dragi na sa atong bank account, i-transfer lang, no? Tanawa lang yun ang atong bank accounts, nga atong i-flash dinhi, inigkanta sa offertory song. Kanalay gamita, ay lang mo gamit og lain, kay naam sa tayo mga igsoon, nga ni-take advantage ba? Hatag sa GCash account, hatag sa bank account, pero lain nagngan, na ay lang kay mong tuman. Kanang i-flash na to din sa screen, inig offertory song, kanalay basihi. O for siguro, tawagi usa. Kaya naaman tayo mga numbers, nagipang mutang, tawagi usa, kon maubagin ni ang San Vicente Ferrer Paris, Liluan. Di lang ko na to kayo gid kumpiyansaan, pero kung masudlan gitag mga scammer, ato na lang sa nang ihatag nila. Makalipay man sa nila, no? Linipayay lang ta. Manindog ta,